and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Wa kay katungod nga mutili kung si kinsa man ang akong dad-on sa mansyon. May mabagdik ka na nalang musupak. And why not? Wa ko'y labot kung unsa ka na imong gibati diha. Dili sa ni andi kung daghan kag insecurity sa lawas. Kung may katungod kang muda ni bisan kinsa sa panimay ni Lola, naasab ko. Busa ayaw kong didi. Cherry ko sa ba? Ayaw hugti sa pagkupot ang imong igsuon. Buhay isi Dana. Ayaw ka mo pag-away man nagsuon. Nausa ka ba? Cherry. Dana, Lola, Baby, may sakit pa? Tawag ko ba, doktor? ayaw. Abi. Abigail, apo. Kumusta naman pamati nimo? Ang akong apo. Ay, salamat sa Ginoo nga way daotang nahitabo niya. Unsa man gigutom ka ba? May gusto ka bang kanon? Unsa man, pagsulti. Nakatuog si Jeric diri sa kilid sa akong higdaan. Managkupot sa akong kamot. Nabati ko yung gisulti ka kanina. Mahal ko niya. O nga nagsalo siya kang Andy. Mahal ko niya pero nganong lahi ang iyang gipakitang mga lihok diri nako. Nganong dili nasama kani ato ang pagtagat niya iyang gipakita nako. Jeric. Nahimot na sab kang higala sa wa pa kita makasal. Hinaot pa unta nga mahibalik ang kaning kalipay nga tumbation kani ato. Sa wa pa kita makasal. Kay karon nga imo na kong asawa. Gusto ko nga makatunan ka na sa paghigugma. Apan tabangi ko nga mahitabo ka na, Jeric. Slowly. Salamat. Welcome home, Abi. Apo, salamat kay ni kagawas ka na dayon. Nahingawa kay kunimo. Hawain taon mahilo na kining imong apuhan pagkasayod nga nalahos ka day sa ospital kagabi. Adtuon ka unta niya kaganina pero akong giingnan nga makagawas ka ra karon. Kumusta ka naman? Okay, Ralo. Dali na ka mo. Dayon na. Let's go, baby. Oh, wait. Jeric, kaya na akong mulakaw. I know. Pero mas gusto kong kuguson na ka. Salamat. Oy. Paghinay ha, apo ko. Kaya tingalig ba pandol ka samtang nagkugos ka ni Abi. That won't happen, Lula. Ilahos ko na ang akong asawa sa among lawak. Oh. Dili ba nga sweet kaayo silang tan-awon? Juan? Ay, inaot pa unta nga magpabilin silang magmalipayon, ma'am. Salbakuta! Namiagi ni mong muhumba na yay! Hinay, oy, si Buaw baya ka, ha? Matukan ka gani. Kadog punon magyud nimong imong baba nga di man na budagang humba og ang kanon. Di bitaw, pero mahurot pa. Ngadog mahurot man nga gamay ra magkog-kaon, ikaw may dakog kaon o nya di patag yung ka anak. Sige rin kag pamuyboy na ko, nay. Di ka maikog nga magnanay na ko ni mo. O niya, mamuyboy ka po ka na ako. Salbakuta! Gadog ba ikog man ko nga ni amang kasabo, salba ko taka. Ay! O niya, huwag ka bantay. Nagpiling anak naman ko ni mo. Feeling ra na nimong kanahanak ka, pero wag yung ko mangangko nimo.
Ano ba yan? Ano kay? Aw. Paghiday lagi oy kay matukang ka. Maot lang yung ko. Di lagi na mo dagan. Ama ba mo yan ko? Ngano bang kuno? Mahurot ra na oy kung ikay mohurot. No. Huh. Eji. Daan ko di matubay. Ako yun. Ha? Di pwedeng siya bay lang. Awo. Ngano man ba? Ha? Nay, ako gani. Gipanood di abay ang humba sa disposable nga sulanan ay. Disposable. Kamantay nga na. Ha? Abay, gusto na ay. Puno na ba? Uy, abay. Si Bakuta. Andi. Pinili mi ni nanay ba? Ande, asa ba na di mo aoy? Imong baw nun sa eskwelahan? Baw nun. Gawa man may klase ron. Sabado man ron. Akong dadan si Abigail na paborito na ining imong linuto ng humba. Basig pag magkaon na siya ini. O daghan ko, dadan na kasi Ay, MD! Di medical doctors. Mao di ay! Nay, kailan kag assuming? hilom. Kanang hoping. Hilom ra ko diha. Kanang umasa. Pero nasaktan. Pero umaasa pa rin. Oh. Tsaka ko naman ako ngayon yung bahay. Daton lagi. Mara magmamon. Tambo ka ba kayo ito, Nay? Lain na ni mo na yun eh. At takiwan gali ko na. Taba diha oy. Reklamo pero sige usap, gahal-hal ka lang yun. Ami man. Ako manoy kasapaan. May ako'y umasa. Nasaktan. Nagdaog humba. Nga dili. Di ko ka mo hilom ha, kay ihurot ko nighansak sa imong baba ang nahabiling iwas humba. Sugot ra. Hangol. Okay. Nay, adun ako. Dadun ko na ni Abi. Ay, ano, sige, nak. Pero, nak, Ngano, Nay? husto na in taon. Ha? Ang sa ba, Nay? Igo na sa imong pagpaningkamot. Wa na, nak. Bisag unsa pa'y imong buhaton, wa ka na'y mahimo kay minyo na si Abi. O may umaabot ng anak. Nga mahimong ako ang amahan, Nay. Dabang na natukan ko. Tukan ka. Suga ni mahapak ng papel ba yun? Nay, uy. Unsa ba di ay hinayon nga di man mo gawas kung hinayon ako ka. Uy, di mo. Tibuok pa man nagmilagpot ni kas mo ba, oh? Ikay nagungit na ko, anak. Sayang ini, uy. Antos, lokon. Hala, nagtutusok pag yung tinidor. Hoy! Iya po naglahos dito sa lamaw aron mahatag na ero. Pero good. Kalong ko balik. Hugawan ka Sayang, kasi tao, tibuok pa, Marcelino. tibuok pa. Ay, wako basayod kun asa ko kabuangon maghuna-huna ni mo, Marcelino. Okay ni bang akong anak? Diyos ko, mura ko ginerbyos ug pinakalit sa akong nabati gikan ni mo andi na unsa ka man. Nasayod ka ba ng imong gipanulti, ha? Dako nang minyo si Abigail. Mahimo ba pagmata na? Kalimti na siya kay may dina ka na. Dina? Si Dina nga hinungdan ko ganong nagalagyo mi karon ni Abigail. Andi. Nay, sige na. Adun ako. Biyan na ka diha, ha? Abay? Ikaw na bahala ni nanay. Anak! Kinuok ko. Wala ko pasayod sa angay kong buhaton. Kaunay. Hilop! Ay, hilop. Ya. Tanong, pila na gani kuno kabuan ang tiyan karon ni Abay Abi? Unom na kuno kabuan. Kana tubay yun. Aw, dako na day. Tulo na ng kabuan mo gawas ng bata. Hala ka niya. Sa bakuta. Makikita daw niya day. Makikita day kakapunay. Ay, mahimo ba, Marcelino, ayaw tiwasi ang akong kabalaka? Mabalaka ka. Namay apo na niya ka. Nabalaka ko nga mapriso sila kung mahitabo ka na nga siyang amahan. Halo, Kim. Di gitu ba eh. Kun mo. Nakaana din sila, nakaana. Paraw ka, cute.
Ambot lang nimo tubagan ang pangutana mo. Ha? Nay! Nagkala ba sila? Iba na matubay ay. Ha? Gano'n kang ambot man ako? Ha? Wa mo ko paghimo nilag bata, good. Wa mo ko nilagda, ha? Bahalas lang eh. Bawal bito na. Inigawas bata. Salamat sa pag-ablin, oy. Way sa pa yan daw. Nialigi ka. Wari ka may baho nga wadis ma'am di na ron. Naguban og lakaw og si madam. Nahibaw man. Nga nung... Si Abi. Niya ba siya? Naaman dong. Ito as pool ay nag... Ako nga doon. Salamat. Kaniyot lang dong. Ay, patay. Misutulog lakaw eh. Wa ko pa mo nagstorya eh. Mingon pa gani unta ko nga naras si Derek. Murag bugat o magbuot ni si Derek niya. Nya, mududuos niya po siyang abi. Goy, magagubot mo gani ron. Patay. Nara siya. Naglingkod daw siya doon sa swimming pool. Kagwapa pag gihapon niya tanan. Mas misamot pag ganiinon siya kagwapa. Sa akong pananaw karon nga nagsabak siya. Diyos ko. Unsay akong buhaton kung tinuod mo nang pagduda nga. Ako ang amahan sa gisabak karon ni Abigail. Unsay akong mahimo alang sa babae nga akong gimahal ug sa among anak. Unsay akong buhaton, Ginoo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!